Mga Salmo 99. Naghari ang Ginoo ug nangurog ang mga katawhan. Naglingkod siya sa iyang trono ibabaw sa mga kerubin ug natay-og ang kalibutan. Ang Ginoo gamhanan sa Sion, naghari siya sa tanang kanasuran. Ang tanan magdaig sa gamhanan ug halangdon niya ngalan, balaan siya. Gamhanang hari, gihigugma mo ang matarong. Gihatagan mo ang Israel og kaangayan, hustisya ug katarong. Dayga ang Ginoo nga atong Dios, simbaha siya atubangan sa iyang trono, balaan siya. Si Moises ug si Aaron iyang mga pari ug si Samuel nagampo kaniya, nagsangpit sila sa Ginoo ug gitubag niya sila. Misulti siya kanila gikan sa daw haliging panganod. Gituman nila ang mga balaod ug ang mga kasuguan nga gihatag niya kanila. O Ginoo nga among Dios, gitubag mo ang imong katawhan, mapinasayloon ka kanila apan musilot usab sa ilang mga sala. Dayga ang Ginoo nga atong Dios, ug simbaha siya didto sa iyang balaang bukid. Balaan ang Ginoo nga atong Dios.